Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Animal! Lalo nalipat ka man! Ha? Di mo siya paingon, ha? Usa? Misangko siya sa usa ka kabayan? Ugwa na ni mo masundi? Usa ba yung gigamit ka sa kyanas pagsunod niya, ha? Usa? Nag-jeep ka? Hoy, Boboy, sa sunod, motor ang gamitas pagsunod niya, ha? Kasabot ka? Kago! Nalipat siya ni Cesar. Plungang man! Andrew! Andrew, hain si JR! Jessa? Hindi lang sa punuan sa lubig. Naara mo guday mo diha. JR! JR, anak! Diyan na mas papa ni mo. Balik lang. JR, anak! Dali, kugos si mama. Oh. Kabugat-agot sa kong anak. Kahumot. Kamusta mo na ikaw? Huwag ka ba masuni? Uwa, Andrew. Maugya po na akong gibuhat. Nag-taxi ko, dahil nag-jeep, dahil nag-taxi. Okay. O sige, ikaw na bahala ni JR. Kinalaman ni guro ko. Unsay mariguro? Nawag na kasunod mo. O sige, maganda na sa ito paliwag ko. Ano ko niya paniutuhon? JR, nakadamog ka. Kung mauna, magkauban na taas-taas nga oras, anak. Carla! Ay! Ay! May kiniya ka! Ay, kagang! Mausa ka! Kuya Juan, wala tani mo na Binoy. Uy, kalit mo nagtugtungad niya sa akong luyo. Hindi na pa lang noon ko. Eh, yun na, hain mo yun din si Andrew magpunduhan karon ha. Ha? Oo. Uy, ni bakasyon, good. Naunsa sa piyak ka. Sige lang trabaho ng tao. Dili na lang yun ay mo bakasyon. Pero, taas-taas na mong ang iyong pagbiya din hiyo. Ay na, mabalik na tuoy kung mahuman na ang tanan. Unsay mo human ang tanan. Kay doon na din siya gitrabaho nga humanunon. Ayaw na lang ko kung lisod-lisuran no'y Pinoy. Basta kay gitugyan una niya nato ang tanan, okay? Pero nga nung ikaw rin may gisultihan kung asa siya. Doon na sa tingali siya eh. Dakong katarungan na ako lang ang iyang gisultihan. Ay, doon na gisikreto si Andrew no. Hala. Uy, dagano kay kong pangutanan no'y Binoy ay. Magliso na yung tubagan ang tanan. Kuan ha? Daghan pa kay kong buhatonon kay daghan mang bahaw sa akong trabaho, okay? Ako ining unahon ha. Kitingalig, kalit lang og balik og sayos club, ane. Sige noy ha. Kung doon na kay pangutana, si Sir Andrew lang ang pangutan ako mabalik na siyang opisina. Kalindot ining tapitan no, JR? Kanahan kay kadinino. Sagit ka, sangko ang atong kinabuhi, no, anak? Labi na nga ay kwarta si Alex nga ilukat ni mo. Unsa na mo lang kayo mamahim mo na itong ugma. Jessa? Dali na. Maniwag to na ta. Kuan, nga nang naghago ka pa manggid, Andrew. Bisita ka din eh. Busa, kinala ka ti manood ka. Ha?
Dali na. Mga orta. Panahon sa mga matutoy si JR. Yanaban ko siya sa iya matutoy. Ikaw mo inag-andam sa gatas ni JR? Oh! So ito ko kung saan pagpatutoy ang bata. Tungkol kay... Doon ako'y anak. Ha? Oh, Tod. Hain man ang imong anak. Wa siya din eh. Sige na, dali na. Mga orta. Be, abi si JR. Ako siya butang siyang kuna. Ako nila'y butang niya sa iyang kuna. Sige, sige. Dali. Manood tas bye. Udto na. Pero wa pa mabalik si Chesa. Siya ro na masap. Kataas pa lagi istoryahan og sa tumboy. Pero makapahibong kayo. Anong kalit mo lang nalipat ang akong kipasunod niya kaganiya? Kituyo ka ni Giselle nga dili siya masundan. Jessa? Lingkod na. Pasag din lang si JR sa kuna. Nagtutoy naman na. Andrew? Kang kisa man ko na nga gipagamit mo ni JR. Sa akong anak. Ha? Sige na. Kao na. Hain man gid ay ang imong anak. Dili pa ko gusto mag-iskot sa akong anak. Mahim mo ba? Sorry. May problema ka di ay sa imong pamilya? Doon na. Unsa may ngan sa imong anak? JR. JR? JR ang ngan sa imong anak? Oh. JR. Andrew Jr. Mao ba? Sige na. Kao na. Oo. Tod. Tinod bang may kaila kang tomboy nga idna ang pangan? Ha? Wa. Ako lang ang invento. Ako na dahil si idna tomboy kung manawag ka. Oh. Og sorry nga naapil ka sa akong pagpamakag. Pasayloon lang unta ko sa kinuuning akong gipangbuhat. Magasabot ang ginuuni mo. Usa ka kailangan nga gusto lang ikauban ang anak. Og ang pangutana, kung asa kutob ang akong pagpamakak ni Alex. May sulbad ang tanang problema, Jessa. Pero dili na kita mo malukat si JR, Andrew. Wa ni kwarta si Alex. Og miprangka na siya na ako nga di na niya mahimong lukaton si JR. Kung mo na, ari una na ako ang inyong anak. Ay ka ba na ka? Ipanumpa ko. Panggawin ko si JR sa bas tinuod ko na akong anak. Pulihan mo ang imong tinuod nga anak. Wa din akong anak. Busa. Muati man na akong laing bata. Ano mawa ang tabing ako kang junior. Timing kaayo, no? JR ang akong anak. Og JR sabang imong anak. Ingon anak kinabuhi sa tao, Jessa. Usahay, dili masabot. Sige na, kauna. Usa ka oras lang imong pagpakikuban kay JR. Ha? Papauli-un ako nimo human sa usa ka oras? Gikinang ganaon. Aron di ka mapasakitan ni Alex.
Tod, inipauli ni mo, dadigdagan prutas si Alex. Kay ganahan na siya mga prutas. Ilabi na ang saging. O papalit og butang mo ikahatag niya. Aron na, may katarungan ka nga malangan. Unsa masang butang ang akong tadon? Palite siya og sando. Ganahan kita siya magsando, di ba? Suweto ka kita sa hilig ni Alex. Nagdako mi nga kabila mag-uban chisa. Kung doon ako'y problema, na si Alex sa butabang nako. Mausap siya. Na ako nga butabang niya. Mao nga gitabangan mo siya sa paglukat sa among anak. Nga karon, imo sang himong kolateral. Sorry. Pero, dako ra kay 3 kabilyon nga kalimtan lang chisa. Sorry. Okay lang. Pero, nabala ka lang ko sa umaabot. Ayaw na ko na unang umaabot. Ang karon may una-una ta. O kung gusto ka magkikita ka doon ni JR, mo na buhata. Memoryahan ng maumpay yun o kitsura sa babae. Retrato sa usa ka tumboy? Oh. Ugbaw ka na si Edna. Nga mao ako. Ha? Edna, ang gipata mong alias ako, di ba? Busa. Kinala mahulagway ka nga ikasulti ni Alex kung mangutan na siya kung unsay itsura na ng Edna tumboy. Tuod. O kinala dili ka masayop, Jessa. Kay dili ordinary yung tao ka ng bana mo. Military na sa una, busa. Kinahanglan limpyo ang tanan ni mong tubag niya. Salamat. Salamat, Andrew. Nahason na hinuong kag maayos sa kong gimug ng alias nimo. Nakasabot ko. Abubuhan ka na si Alex. Di na may magduda siya sa imong lakaw. Nga doon ay lalaki nga involved ini. Busa, mas may nga migamit kag tumboy nga imong higala ko nuhay. Kinsay ko kang ikarang tumpol, Chesa. Dili mahimo nga dili ni nako mailan. Sa sunod nga moadto si Chesa niya ng tumboy, kinahanglan masundan ni siya sa kong tao. Oo, ayaw pag-umbag sa kong naong. Jessa. Oras na nga bulakaw ka. Pero, Ayaw kalimot. Magpalit ka pag mga prutas alang kang Alex o yung sando. Andrew, Kinahanglan papati mo kang Alex sa importante sab siya para nimo. Aron na, dili mo laban ay niyang okay. Sige. JR, anak. Mapapay na sab ko nimo, ha? Ayaw na gani ugma ha. Unsa? Pero nga naman. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!